Ano naman to? Hello mga bay, mayong ito. Ito na karon diri alas 2 ang takna sa kapunon. Og salamat kayo Davao City sa inyong mainiton kayo nga pagdawat. Hindi ka na mo, tindog lang be. Dayon, taga juga yung salamat yung tanan sa mga nanganha sa G-Mall, sa People's Park, sa City Hall. Salamat kayo sa mga nanganha. Appreciate much kay nako inyong pag-anha mga bay. Super thank you sa inyong mga efforts tanan. Og paingon nami karon sa Santo Tomas. Malapit Santo Tomas del Norte, no? Dili sa balay sa akong panggiitan nga di sa Davao. Kaning dili mahilig sa camera. Deras kung tapat siya. So salamat kaayo jud. Gumani ini siguro tulog mi karon sa ilaha ugma, and then sarong mi kadlaw sa ilaha masayo siguro mi sa Miyerkules, no? Sayo mig biyahe padulong diri, balik na po mi Cagayan. Siguro ang kugmo ni mo day siguro mahapit mi kadjud sa amuha gani, mahapit siguro mi gamay dito, no, sa amuang balay na lang ko importante po niya subayon. Puno nagkortina ng atong kadalanan, no? Okay, hapit naman yun ang adlaw sa election. So, normal na itong kadalanan. So, sa lugar nga mong pagatuan, sa kalugar nga puro sagingan kuno ni. Ay, ang dagan dari kay kanang oh wow, limpyo kayo ang kuano. Sus, ano kayo eh? Limpyo kayo. Nagkagbasura sa kilid, pero ang tubig limpyo. Liwa kayo eh, lalong mato, limpyo kayo ba? So, muna ni ang view sa itong palibot mga bay, no, sa pagbiyahe. Sa Santo Tomas. Kumusta yung pag-stay, baby, diri sa Kuan, Davao City? Yung ilong ba? Kumusta yung pag-stay diri? Nag-enjoy ka? Enjoy kasi yung pag-stay diri sa Davao. Angel? Angel? Nag-enjoy kasi yung pag-stay diri sa Davao? Wala. Nga. Nga naman? Wala ka nalingaw? Kilot. Nalingaw ra ka sa hagdanan nga mudagan? Oh. Yeah. Belcris Central. Dili ko ganan magpintal ba, ma? Naman? Dili ko ganan anak magpintal. Ikan ko ba? Yan naman? Anong ilingigan man ka? Kay murag kang na ako yung kitaan ko na po. Kay murag bumukan ba? Muara ka. Ha? Ay, nagang batilis, bi, oh. Kaman. Batilis, manlawag sa baboy. Kaman. Pero, puros batilis. Aw, na. Nana kasi dat-datan ng kursa. Oh, lingkod. Lingkod, ani sa kong kilid. Wala, garang. Wala kayo. Kuhaan pa man ko. Ma, pagkarawan ng tabati ka po na ko. Dala, ma. Patukon ka ba? Bate? Dili. Hi, Angel. Hi. Nasalamat kang katunggapon. Salamat. Mga hapon, katag na ko. 100. Nasalamat kayo. Salamat sa kayo. Ang katag
Then katong usa pa katong gatag upuan. Tunggatag po na kumakaon sa moon. Og sincere katong mga anak. Pepetret, Dili katong mga anak. tungbalon, Oh, gatag sa balon. Thank Ah. you. katong tunggatag sa balon. Katunggatag po na kong ice cream. Salamat. Salamat kayo. Og katong gatag sinsilyo. Gatag na kong sisilyo. Katong sa People's Park, manggahilak kay salamat. Katong kong gailak po ko sa People's Park. Salamat, Jod. Gila ko. Anong nagilak ani ka kay? Ikusi ko. Anong gikusi ka kay? Nawala ko. Anong nawala ka kay? Nakitag tubig. Ngita kag tubig. Unsay sabot gani nato nga dito ra ka sa People's Park. sulod sa dulaanan sa bata. Nya kay nigawas man ka. Di ko siya sa tutoy. Wow. Okay. Ako kayo. Oh, sige. Bye-bye na kanila. Bye-bye. Dili lang to. Bye-bye. Kaman? Wala na takang picture. Unsay gusto nimo be pagdako nimo? Teacher. Ngano man? Ganahan na ko mag-teacher. Nahan ka magtudlo? Oh. Unsa nga subject imong gustong tudloon? Math. Math? Ano man, maayo di ka sa math. Oh. Math ra imong gusto? Oh. Ubang subject di ay? Hindi. Mag-engineer ka? Kabalo mo ko na subject. Ah, Pero math akong pinaka-nindot. pinaka-paborito nimo ang math. Oh. Elementary level la imong tudloan. High school di ay? Sa akong tumututo sa kinder. Nye. Sa dikar. Nye. Dili sa dikar sa grade Grade 3, kay grade 3 man ka. Dayon. Unsa imong gibati pag abot ni mama? 3. Ni pag gimingaw ka ni mama? Tanaw ti ari. Dayon, unsa may imong gibati tong wala si mama? Ha? Ako na may gasolina. Eskwela mo tarong no. Ingna ang mga bata, bahala wala sila yung mama, may eskwela sila tarong. Ingna sila. Ingna kamo mga bata, bisag wala inyong mama, kaya nandabaw sa layo na. Ina. Kamo mga bata, bisag layo inyong mama nagtrabaho, eskwela jud mo ana. Kamu mga bata, isa pala inyong mama, nagtrabaho sa layo, eskwela jud mo. Kay maura na ikabili na mo. Kay maura na ang kabili na mo. Dili ikabilin sa mga mama nato. Ayaw mo na ikabilin sa mga mama nato. Pag-eskwela. Kay dili man na siya makawat, bisag kinsa pa mangawat, dili makakawat. No. Ang kugmo sa jud. Hi, kugmo girl. Ngi. Dayon. Karon, unsa may magibati sige kag laag. Kapoy baklay. Kapoy baklay. Wala man ta ng baklay. Nagsakay man ta. Ano man, wala ka man na do baklay. Wala. Kami sa una lagyo, kay may gibaklay, kay eskwela lang mi. Job. Ganun. Baklay. Kay wala man mi ikapliti, so magbaklay jud mi layo kaayo, bisag pobre, ning kamot jud mi eskwela. Dayon. Itong anak ba? Ha? Tanawa kayo ma. Lagi, tanaw na ko. Saan? Hi, si Rap-Rap si Kuya Itchy. Hi, Rat. Hi, Kuya. Na, pag binutan mo diha.
Pinutan mo diha. Nato na may lang Tita Jean. Alto namin ang Tita Jean. Napuho na lang mo kuyog ha. Oo na lang mo kayo ka. Ito sa mga. Pero mas guwapa na yung nagkalo. Kita ka sa view. Pusa. Big, not big. Big, not big. Kaya, kaya bus. Too big, not too big. Too big. Too big, not too big. Big one ay. Dagat Ang bagay sa ilalong. mo ah. Ano yung nakalari? Sa tutumas na. Pagkaihan na lang ito ng mga sikita. Ay bayad. Kira o. Ano man? Tuluman mi. Pagkaihan ko sikita. Ha? Pagkaihan ko. O di ito libre nga tuluman mi. Tagsaman mi Pagkaihan ako. ko sa task force anak ma'am. Kanang sa mga nakuha. Ah, sige sige. Ito lang pagkaihan ko ba na. Okay. Buat je. Ha? Kau sa wallet mama 50. Hmm. Mama, yatag ko na po yung mga Oo. 500. Gani. Sabi, wala akong kapit komputera. Naman good. Gamit ko yung 500. Baylo naman ako ng kilisa. Wala license iyo. Kumag tayo mo. Hmm? Ikat citrus. Ayaw na pumunta. Minsan. Basta nindot mo na yung
kapatid. Murag kaulan yun. Dagom. Airport of Davao. Davao International. Davao International Airport. So, dili lang nasa airport. Ang tuyok niya dito. Tuyok. Dili lang sila manaog. No! Sa lubong pa kami. Na may mga baby dito. Doon ka buong. Nakay ka Sa dula. tapat mo ato ta dito. Dito lang Tita Jean. Dili bang ito maagi po ng bus. Ambot lang ka. Balo. Tanas Tita Jean. Bilang po baby dito.
Students also serve. Ma, Macdo na kung ganahan. Linggo ng Jollibee. Macdo. Ano man? Hindi naman ka ganahag Jollibee. Basta lang. Ano lagi? Kaya nalami mong butang Macdo ang Jollibee may nabati. Ano nabati naman ang Jollibee? So may nakabati ang timpla? Airport na dala. Airport na dala dili. Gym siguro ni. So may dire mo gym?
Samal Island, oh. Wow. Sa tunga na sa dagat. Mas dagat island. Uy. Nanak ko. Isa mo na eh. Ha? Isa na eh? Si? Anong klaro tingog? Kinsa na si? Oh! Ikaw din ako. Ikaw din na. Ako Davao ron ko. Ako Davao ron. Sa Davao patani mo? Ako Davao. Try sa Malalan. Ha? Gusto ko yung tulog. Tindog, ano? Mama, Teka karon. dito ma. Hadlok mo na. Ano? Sa bawah. Mas dagat. Hadlok ka dito na. Ako Davao lagi ba? Ha? Tulong sa kuwan. Dahil ka balay Sa dito. Davao karon ay gahit lagi. Ma, dahil ka balay dito. Ay, dagang balay. Ha? Ay, dagang view nindo. Ah, wala. Wala sa trabaho. Yung katukan dito ba? Maling pa dali at kayo. Wala. Wala kaya eh. Masa ka man bisa? Wala na. Wala na dagat. Masa ka man gusto ah? Ma, kana na suba, ma'am. Padrong na ko na sa dagat. Eh, tawa ka. Eh, laagong mo tingnan. Awang sama. Sa dagat sa panahon. Ha? Ah, magdala kang sakyanan? Wala ay, padrong sa dagat. Ah, mayo. Masakyaw niya ako. Wow, ano na tulog? Wala. Biyahe pa ko? Biyahe pa ko ron. Kasakyan ko bus. Masih tawag lang. Sige, salamat. Bye-bye sa part 2 ta. Bye-bye sa kay mag-part 2 ta. Isa mo bye-bye. Ikaw. Bye. Ang amping mo tanan. Bye. Pintanan. Salamat. Salamat.